akong challenge akong bana. Okay, yan akong 300 challenge atong unang mga video namo. Nga wala ako maansiri. Mabalot sa magpalupin. Yes. Kani akong challenge kay akong talabuan ang iya. Para ganahan kay siya answer. Kani akong kuan kay klaro kayo nga master kay na siya ng mga challenge. O kani kung iyan ning maansiran. Iyaan ning kuan. Tingnan natin kung maansiran niya. Diba? Nakita ninyo? 3,300 ang tanya. Gamay kayo, diba? Kani, 3,000. Han! Alik ragot! Agpas! Agpas mo! Masa ba na? Ano na? Uy! Jesus! Masa ba na yung dibuhat? Ay, kuan! Imong i-challenge na ko ka. Diba? Nakita niyo mo ni? Uy! Wala talaga na! Iba. 1, 2, 3. Ops! Oh, Uy. diba? 3,000. Oh. Asam ka kurta na? Ano po ba na? Kaya kung even yung man sila, nakita ni mo. Kani. Usa mo ni? Usa mo nagkaringan sir? Ako ni challenge mo. Ano nga, nakita na 1, 2, 3, 4. Diba? Oh. Naka-by group na sila. Tapos? Ingani ang inyong challenge. One move challenge. Isa lang ka move. Di rin na po dayon. Diba? 1, 2, 3, 4. Oh, tapos? Pag isa lang siya ka-move, mahimo na po siyang 1, 2, 3, 4. Nga kana, diri magbutang. Depende sa imo basta ka dini na pod mag-start ka dayon o ka 1, 2, 3, 4. Ay, ang imubot sabot, mabaylo lugar ang upat dito na pod. Sa isa lang ka Ang move. 1 diri. Isa lang ka move. Masunod gyapon siya nga 1, 2, 3, 4 ana. Isa lang ka move. Makuha na din mo ning 3,000. Sure ka? Way bawi ay ha. Wala bawi ay. Basta Bantay lang ka. Ay, ang mayo din na ibutan ni basig dili, basig mudagan kay kumansiran ako. Wala problema sige. Ibutan ako Kay basig mudagan ka. Pero basta kay One move lang? One move lang. Sa ano diri? Nangamoy ang 3,000. Sa one move ba? One move lang. One move. One move. One move. Oops. Ana. Uy. 1, 3 2. lugar. 3, 3, 3, 4. Oh. Asa man ni? Ayan. Ay sus, isa na lagi ni. Kastara na to eh. 1, 2, 3. Okay. Awiran na to nidaan. Ayaw kay makuan, mapaso ako ang kuan na. Sabi na. Isa ka move. Sa kamove ni. Ang ka move ana, mahimo na din na siyang 1, 2, 3, Lihap sa 4. kaian nga. Binuang mo sorry. Dili lagi. Naisahan na gyapon ko ana atong una musa akong ibalo sa imo ha. 1, 2, 3, 4. Kaya? Sus, ay sa kay paningkamutan na to. 1, 2, 3. Ana. Na, 2, 4. Saon eh. Sus. Ay sa. Nangamoy ang 3,000. Basta kay kanun sa nasudaan. Basta kay isa lang gid na siya ka move. Sira ka moves mahimo dahil siyang 1, 2, 3, 4. Diri na po rin. 1, 2, 3, 4. diri ba ang diri isa ka G's, duha, tulo, upat na po dito. Saan na? Nga isa lang ka move imo ang kana. Ilabuan ako imong 300 Hindi mo na kong 3,000. Ay, basig pwede ni siya tuyokon ana. Dili siya pwede nga na. Dili. Sakit. Isa ra man siya ka move ituyok atong ibaylo din ha. Aron nga ang one diri mo kuna. Dili man kay isa lang man imo ang kuano na ilihok. Dili pwede na i group siya lihok. Ana, isa lang gid ka buk mo kuano ana. Chi. Unsaon? 3,000. Isa karena. 3,000. 3,000.
Ow. Pwede po og by group pa ni sila upat, tulo, duha, isa. Pwede po isa ka mo nga ako ning ibaylo dito ning upat so isa ka arsa dito. Ano na? Na, gyapon kay 3 man na. Saan na? Dili na siya pwede. Basta kay isa lang kamo kung ano na na. Isa lagi ko ano garo na. Oh, isa lang. Sa Di mo siguro na may mo. Naalagay. Sayang kayang 3,000 ha. Ha. Isa. Ang kamutan na to di. Kwarta naman niya. Okay. Murag mulupad naman talong sa kuha. Sabi. 1, 2, 3, 4. One move. One mo, bro. One move lang. Oh, saan na din mo? Kung anaon kung ako. Na, 1-4 na noon. Sabi. Wala gid sa space lugar din nga. Para sige Oh, na may basta. grupo man. Oh, space gapon. Nalagid siya. 1, 2, 3, 4 gapon. Pagbasa. Alang naman karugulay space na. 1, 2, 1 na na. Lahi na nang pagbasa na. Count 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alak. Sa Sura. 1, 2, 3. 3,000. Sorry ka na lang. sabi. Ayuwagid kayo. Kaya nasya nga naman 3,000 uy. Oh, ano. Na! 3 4. 3,4. Taya na lang ka nagluto. Isa. Ning kamutan gani. Dali. Gamitin sa imong power. Saan mo ni ha? Ay, kung dili ka maka-answer, pag sama na nagdili ni mo man Ay, sila. isa yan kay ay. 3,000 kay na. Kapalit naman ta na og nga. Pagwapo ah. Sa Naghanap ka na imong pagwapo na. isa yun. Huwag ako lagi. 300 challenge man ko nimo. Oh, balos. Na, unsa mo pagbasa ana? Amang 1, 2, 3, 4 ana. Diba, surrender? Isa eh. Isa. Yahay ka ay nga. Surrender? Sa mo ni Ay, surrender na lang kung para di kayo tabalangan sa ato ang 3,000. Sige. Ha? Dili cancer? Dili Ang cancer? Sige ka Mag-challenge yung sa imo ang dili na kapansiran. sige ra ha, bantay ka lang ha. Binuangan ko nimo. Wala, di di wala ni mo nang sira na, surrender na ka ha. Sige ra man. Hello, mga kabisaya! So karon guys, among i-shout out among loyal supporters, subscribers, likers and commentators, especially ni Gerson Monsanto, sa among friends sa nga OFW, si Ate Jonaline Lugong from the Mom Saudi, si Brother Ramsky, si Arnel and MTV. Shout out po ko guys sa akong kauban niya sa TPA Alamol nila sila Bibi, Gisto ni Caberti, Joseph Dawaling, og sila ni Marilyn Akyatan, Lilibit Catalogo, og shout out po ko guys sa akong uncle guys diya sa Manila, si Uncle Fredo Uko uban sa iyang mga pamilya, og shout out po ko guys ni Chiridan Puentes, og sa ako sa nga sister diya sa Hong Kong nga si Eileen Mugot, og shout out po ko guys sa MC ang TV Carlos Reño, og shout out po rin ko guys sa akong mga kay igagaw diha sa among yuta nga natawhan, sila ni Richard Papin uban sa iyang pamilya, Leroy Papin,
O Mag-shout- isa tong magpa-shoutout, paki-comment lang below sa among channel para ma-shoutout mo na mo sa next video. Sa amo pong mga Facebook friends through FB, sa Twitter o sa Instagram, please support sa Bisaya Katawa TV sa mga kaupo lamnons. Bye-bye! Bye-bye!